Paglabay sa halos 8 ka tuig subling gibuksan sa publiko ang Nuestra Señora de la Luz o Our Lady of Light Church sa Luon, Bohol. Gikalipay kini sa mga mulupyo ug ang uban na emosyonal sa subling pagpakita sa simbahan. Formal kining gi-turn over sa National Museum of the Philippines sa Diocese of Tagbilaran nga gisaksihan sa mga lokal nga opisyal ug mga parokyano. Gumikan sa COVID protocol, limitado lang ang nakasulod sa simbahan. Maong ang uban sa gawas lang naghuwat. Human sa unveiling of the marker, gihimo gilayon ang liturgical dedication og Holy Mass nga gisaulog ni Tagbilaran Bishop Alberto Uy. Niadtong Oktubre 2013, naguba ang karaang simbahan sa Bohol gumikan sa 7.2 magnitude nga linog ang Luon Church, usa sa duha ka simbahan nga napaubos. Ang Nuestra Señora de la Luz o Luon Church ang labing dako nga simbahan sa Bohol nga unang gitukod sa mga Hiswita ni atong 1753. Nasunog ang simbahan ni atong 1850 ug 1853 ug gihimong garison sa mga Amerikano ug ni atong 2010 gideklarar kining National Historical Landmark ug National Cultural Treasure sa Pilipinas.